is envio, Rubin Ikleo is my God. Kinis yung adulaan, ng kahoy, mga awayan, al kontra, sa tanang klaseng balatian o sakit. Naanda ni mo siya, ang ordinaryo kan mawala ang iyong ubog sipon ini. Hindi akong dulaan. Diris kapunungan kanang wan ay balo, nga niingon nga akong Diyos ng warta sayop ka mo. Kalabi na niya akong Divine Grand Master Mas Maron ito the first kini President sa Rabigan International. Dili kini siya hilig mong warta. Gani ang siits gani di yun ay siya murawat. Mga gani nang ubagan ibutan lang nila. Kay dili ni siya mudawat. Kanya kani pong makadako ang mga BOT sa Rabigan International. Hindi nga na siya nga kamo. Dili na mo butang o kung mulit tag masit sa matao kay isod kay matao apan ang gihom sa mga BOT baga kay mga naong nagbutang sila karton ilang distansya mana mga tao hulugon jud nila kwarta kay magbahin-bahin man sila gani dito sa Lorito nakoy kaila mga BOT sa Rabigan nanguliktas sila dito ang kantidad ni donation tong isa 3,000 pero ang gibutang sa passbook is 100 lang. Grabe kabaga naong ni mga BOT sa Rabigan International gigamit lang ang pangalang Rubin Ikleo para sila mo supisente madunahan. Kamo mga tao nga loyal o active sa Rabigan pagmata na kamo kay grabe harap-harapan na wa mago sila mito o kinsa ang Diyos ng kalibutan ha. Nisulod lang na sila diriya sa Dinagat Islands para mangwarta. Daghang mga tao diri mga loloko manggagamit lang gigamit ang pangalang Rubin Ikleo pangalang PBMA sa mga kargod gigamit ang PBMA apan dili day PBMA BCGDI mo na ining kalibutan na daghang manggagamit PBMA kunuhay apan nasa likod ay nagkuan ba nagmaskara mo tay pagsulti sa na kami dati nagsulti mini Divine Grand Master Mas Maron Ikleo the first atong 2015 matuginan ko niya Jim daghang mga tao gigamit ang kapunungan nga PBMA kapunungan nga Rabigan o kapunungan nga og pangalang Rubin Ikleo silang kaugalingon nga interes mataw ko sang gitubag kun katingan dai nimo wala koy arang nimo matug gitubag usab ko niya dili sa inana kadali o dili sa inana kasayon mo karon daghang mga tao karon nga misulod sa Rabigan nga gigamit lang ang pangalang Rabigan aron sila makadala og tao. Karon kumusta naman ang inyong mga tao? Balikon ko. Kamo nga magdalag grupo diri sa Dinagat Islands ngani kung saga nainumdum ko mo tong message ni Divine Master Rubin Idiric Senior ningon siya na ganayon. Nagatanom ako dakong kahoy. May na lang pagabot sa panahon nga akong dakong kahoy nga gitanom aduna ka mamunga na ka naging sakto udaghan na. Apan pagbalik niya ayang gitanom wa na si halos na pupo nga bunga kay nga naman gipanagmarkot naman sa mga tao sab ang yang kahoy taw nga gitanom nagtugsoy na lang mao na siya nagbarog na lang halos nga wala ni sanga kay nga naman gipanagmarkot naman sa mga tao mao na ining kalibutan na ako mo kay problema kamo kung papilyo na papilyo sab nako kini karon bistuhan na maguli lantara naman. Kaya ang mga tao sa kapunungan sa PBMA Rabigan, loyal ka na sila, anis ka na sila sa tinuray lang. Nadya mga loyal o ganis sila ang ilang mga properties, ilang magkabtangan, halas pamaligya nila para lang yun makaabot sila diri o makaamot sila, makahatag sila sa obligasyon apan o sa gihimo sa mga kadagkon sa PBMA Rabigan, kwarta-kwarta lang ang ilang gihuna-huna. Motoy ka na ito gibalik sortein sa Master King Upol Kings Master Bimbore Ikleo Jr. Dito sa una sa Comet House ningon sa kaniadto sa panahon ni Daddy ang buaya isa pa man kabuk apan kuman hilabi kahamok kay ang buaya di ay babaji di kadto siya nanganak na di grabe nanganak na nga po pa mo na siya karon makadagkuan sa PBMA Rabigan wala lisod kayo ang kapunong karon ang uban sa mga kadagkuan dili sila gusto nga kung Ginoong Diyos Master King Upol Kings Master Bimbore Ikleo Jr. makauli diri sa Dinagat Island makagawas kaya nga naman hadlok man sila kay ila man giprinda
kining admin ang isran ug ang mansyon. Unsaon na lang paguli sa Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Member Junior nga ang iyang panimalay giapil nila o prenda. Looy kayo no? Mo nang mga uban sa diri manak balikon ko aron masabtan ninyo ang gipabulan sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Idireity Senior. Ang pinakalig-on akong kalaban pag-abot sa panahon mismo ako raw sab nga pamilya. Mo na ni sa karang tabo. Luto sa ibang gudis sa karang pero sa bagay kanya-kanya malay papel. Aron masabtan ninyo ang iyang pamulong ang musunod ka nako pilde. Ang dili musunod ka nako pilde. Isa to pa kung musunod di ka pilde. Ano ba ang pilde ka tung kaadunay balaod nga ilang himo nga ang mga tao nga kan ba adunay rules and regulations sa punungan. Mao na yung sundon dili sila. Kaya kung sila yung sundon pilde din mo. Kaniadto anay nom dun sa una kini si Pidyo Bitas gina kani ni Divine kaniadto do putla kadang tugas dito dapat sa shrine kadang giputol ni Pidyo. Balik si Divine sa kasimana piting sukuha ingon di siya kinsay ni putol ino tugas. Tago si Pidyo. Mana siya nga bantayanan ninyo. Marag ingon na isa ka babae. Dili yun siya gusto lang master kay unya pa kan likono kanang bababae ro ba. Likay-likay siya matugina sa ni Divine Master Robin Idireity Senior. Dai swerte ka ay mong gikatubang dili sila. Kung dili ako nga ako yung gikatubang. Mo ni nang kalibutan na matugiyo si Divine Master Robin Idireity Senior. Unsa? Kamong tanan do na mo yung mga problema unsa man. Kung gusto mo nga makaabot ka nako sigurado jud mo nga ang inyong mensahe, ang inyong problema i-complain, makaabot nga ri kanako, mas mayo pa mo complain kamo pinaagi sa inyong pagampo. Kay sigurado jud nga sa kuha jud maabot. Kaya nganon mag-address man mo. Apan kung kamo mudol nga ri kanako, wala mo kay balo, wa mo kay kinsa inyong ikatubang, ako ba o ang lain nga espiritu nga sulod gawas sa akong material nga lawas. Mabitaw to kaniadto si Divine Master Robin Idireity Senior. Bantayan ka to siya. Labi na kung matulog kay mulakaw kato siya mo to ning si Divine Master Bin Idireity Senior. Ako wala ako gikadlukan bisan asa bisan kanusag bisan kinsa. Ang ako lang gikadlukan kun ako biyaan sa mga espiritu nga nagpaluyo nga kanako. Kana atong usbon ubalihon na to na aron masabtan ninyo. Gi mo ni apan wala na ilaing Dios pa ning kalibutan kay katakong lulos Catalino Banilla. Mo te nagbugtong na sulti nga PBME mo na kana yung gipangita wala na ilain si Robin Iclio mo na kana matog giingon kaniadto ni Divine Master Robin Idireity Senior. I-restro ko ang kapunungan sa PBMA sa Exchange Commission sudod lang sa 50 katuig kay pagkahuman sa 50 katuig iton over ko na kamo sa kong amahan. Kanang video ni Master King of all Kings Master Bimbore Iclio Jr. nga ningon siya kung gusto kamo nga mawala inyong problema gawas na kamo sa Rubinyan balik ka mo sa PBMA. Oh, kay kana PBMA is powered gahom ka na. Apan kining PBMA karon dili na PBMA sa tinuray lang. Gigamit lang ang kapunungan nga PBMA is BCG na kara siya. Under na kara siya sa Katoliko. Mo na siya ning kalibutan na. Ako ba mo gikadlukan kay nga naman nagsulti lang ako sa kamatuoran. Mo na maingon mo nga akong Ginoo Dios kurakot manggagamit dili sayop kamo kaya kung Ginoong Dios matirang bangon ka na sila manggihatagon ka na ugani mabitaw ni karon nga nakabikil halos ang PBMA Grobinyan tungod sa koleksyon kay gipaundang man sa Ginoong Dios Divine Grand Master mas madon ikaw na sa round up wa na may run up di na sila ka kwarta ra manggod pakapalan ba pabagaan og naong ako nga ilang giterminate gi-underestimate ko sa mga bito sa Rubinyan. Gisalikoy ko sa mga bito sa Rubin o underestimate usab ko sa mga bito sa PBMA karon ang inyong underestimate ang inyong giyubit yung gitamay yung giyagaan mao din ni barok ug may nagsaysay sa unod ug bungag nilugdangan sa kapunungan sa PBMA sa Rubin International. Kamong mga tawo nga loyal jud tinuray nga loyal o tinuray niyang katawhan nga walay gisudlan nga laing grupo sikta o kapunungan kun PBMA kamo solid kamong PBMA apan karon na parehistro sa PBMA dili na pagka kaya naman gigamit ka na karon ng kapudong mga PBMA silang kaugaling ng interes gigamit ang pangalan Robin Iclio silang kaugaling ng interes karon na isa ka Jimmy Banilla Limpot
nga sa tibuok kalibutan nga nagsangyaw nasaysay kanyo kung kinsa og unsa nga Ginoong Dios, Divine Master Ben Enrique Senior, Master King of all Kings, Master Bimbo Enrique Junior, Divine Grand Master, Master Bim Madon Ikyo the First. Kadang atong rosaryo matug-iyon ni Divine Master Robin Enrique Senior. Bisan asa ka mo ni atong ining kalibutan na ayaw rin yung kalimtiin yung rosaryo. Kaya kini nga atong rosaryo yung ilang gyantang nga rin ito, maukili nga atong lawas. Proteksyon sa atong material nga lawas. Busa ka mo, balikon ko, katong mga loyal jud nga mga member sa kapunungan sa PBMA og sa Robinyan. Kaya ang PBMA paper tilam tagi sa Gambi Bindisyon Miriam School College and Misters Master Miriam School College and Misters Ara Makda Maksadam mao kana ang tinuoray nga PBMA. Apan ang PBMA dili kini mawala. Motoy kaniadto ningon si Divine Master Robin Enrique Senior. Mabot ang panahon tulo lang ka grupo mubarog dire sa dinang Thailand. Moto nang utana Master unsa man kana nga grupo yun siya Resalian Mungkadyan Rubinyan moto ni nang utana ang PBMA di Master Martin si Divine ang PBMA do mao kina ang gahom og mao kana ang ina tanang gahom upag tulon na sa tibuok kalibutan busa magtago ang inahan aron makaabot kamo siyang tulo ka anak nga si Rubin si Mungkado og si Rizal apan ang mubarog sa tulo ni kanak nga mao joy heredero kining Robinyan International. Managiingon dili ka makaabot sa aman kung dili ka magikan sa formula sa kalibutan nga nahimong lawas sa tao. Kato mga PBMA nga loyal jud pagmata na kamo. Sulod kamo sa Robinyan International kay mao na jud ka na siya ang katumanan kay ako dili ako mubarog gani sa tinuray lang gi-terminate ako apan ngano ni barog ako tungod kay nahibalo ako sa unod ug bunga. Managiingon ni Divine Master Robin Enrique Senior, Master King of all Kings, Master Bimbo Divine Grand Master Mas Madon Ikyo the First. Dili tanan niyo mabati mao tinuod. Dili tanan niyo nakita mao tinuod. Dili tanan niyo natimon mao tinuod. Labihan pagkabaga ang nakatap-tap yung mga mata ni Napita. Ang Ginoong Diyos Master King of all Kings, Master Bimbo Ikyo Junior, pila ka adlaw makabalik ka na sa dir sa dinagatayalan. Apan ang doon sa tinuorel halos dili sila gusto nga makabalik diri kaya nga naman hadlok man sila nga mabisto ang ilang mga anomalya. Muna ginaingon lagi ng kalibutan na kung dili ka mo matintal sa kung masinugo sa kadakuan sa kapunungan sa PBMA ug sa Robinyan. Kung dili ka mo matintal mismo sa ako ng kaugalingon nga pamilya. Halimbawa karon halos kini imigson ng barog man si Sir Binglen adunay mga tao. Si Madam Jid adunay mga tao. Kanang adunay tatak nga Jid dili na kana tao ni Robin Iclio. Tao na kana ni Geraldine Iclio. Kanang loyalist nga ningon nga swerte ko no kay si Jid ko no mo so tinidibay dako ka masayop. Nga naman prangkang istorya ang gipamulong ni Divine Master Robin Enrique Senior. Siya na kanayon. Ang mga tao nga nisulod sa artista ug politika mao kanay pinakahugaw nga nilalang ning kalibutan nga pagabot sa pagkos buhig minatay wala kanay kaluwasan. Kini si Jed Iclio, artista ka na og politika ang pangutana, hinlo siya o hugaw. Hilig lang sila sa publicity. Pasikat ba? Pero unsa lang gihimo kaniadto sa ningon siya ang gobernador diri sa dinagatayalan, ningon siya pagistorya. Bagong dinagat halos ang gipasulod niya diriya mga Muslim. Mabitaw na hitabo si Mami Glinda ang iyang balay og yuta dito sa California. Iyang gibaligya para lang jud mabalik sa probinsya ang dinagat island. Si Mami Glinda Oliveros Buray mao kana ang atong inaning kalibutana. Nagmalasakit siya. Si Madam Jid halos dili na mo to siyang mama. Nga naman iya po nang papilog iya ng misyon. Karon akong misyon sab karon akong gibisto sa inyo unsa o kinsa ang iyang pamilya. Managini yung kaniadto ang gokod ni Divine yang igsoon si Taisik. Ani gokod sab karon siyang igsoon ni Master iya ra pun isang igsoon. Ang gokod ni Master kaniadto iyang uyuan ni Master Junior si Taisik. Ani gokod karon ni Divine Grand Master Master Madon Ikyo the First iya sab uyuan ug iyaan dula magnisya. Pero kung kamo makabantay sa dula swerte kamo. Kaya nga naman kana sila mga Iclio nagsunod ra pusab kana silang sugo ning kalibutana. Ug ako sab nagtuman ra pud ako sa kung sugo nga kanako. Dili biro ang ilang sugo nga kanako. Apan akong gigampanan man ako sab kining sugo. Mo nang ako sa tinuore lang balikon ko
nagtubo ako sa kalisdanan, nagtubo sa kalisod, ilado akong nagpatuo, giyubit gitamay gisalikwas akong palibot. Apan kinsa kar ang nibarog sa kapunungan sa PBM Ukrobin nga solid jud ako nga tao. Kaya nga naman prove nga solid ko. Kini siya, ang bakas. Silyo sa PBME o silyo sa Robinian International. Gibutang nako sila diri Ang Ginoong Diyos Divine Master Robin Idris Master King of all Kings Master Robin Junior Divine Grand Master Mas Madoni the First. Huwag nagdala sa bakos sa kandila sa kinabuhi. Ay mga tao sa mas kagwang ba? Imbes kay taas na kamo, niamba kamo, nibalik kamo sa puno, imbes kay tuwa na kamo sa bunga. Kaya nga naman, sulod na po kamo klay mag-grupo sikta. Ang kalibutan na. Busa ako, ang mga tao karon nga gidulaan og mayo pagmata na kamo. Kaya akong Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Bimbure, hilabihan ka na kabutan, sa hanyo siya migson og iyang inahan. Kung nakatiman kamo sa sulti niya kanito, gikan sa napiriso sa BBRC, first message niyo diya sa admin ninyo siya pagkanayon. Bisan unsay gusto ni Mami, akong tumanon, bisan unsay ihanyot ni Mami, akong sundon. Tungkol kay mahadlo ko panila, sabi na reling magatas ko ninom kay di unsaon ako pagbayad. Kana si Master, hanyo ra sab ka si Sigsoon. Nagiinan nga, kuya, kuha na lang mga tao, nga, pabalikon ba, pag-awsan sa rabi, aron masulbad yung problema, pero sa tinod lang, kabaliktaran ka na siya. Managinaingon, nakataas, nakalami, matusulti sa kong amigo kaniya to, do, surti ka, kaya nailado ka, nga baho, nga dili ka baho. Kaya pagbali ni mo, hilabihan dyan ni mo kahumot, kayong-kayungan dyan ka sa mga tao. Tungod kay, gikan kaniya to kanto karon walay makatuman ug walay makahimo sa iyong misyon usugo ni kalibutan na. Ang iyong misyon, may pinakalisod o pinakahago apan ikaw ra sa may modato. Tungo sa imsog, ilang sugo nga na kanimo, kay imo manggituman. Tungo sa imong herbal karon, magisugo nga na kanimo. So, balikon ko ang mga tao nga niyubit ni tamay kanako ni BA kanako mga PBME ug Robinian mga piki nga PBME ug piki nga Robinian mga piki nga mga BOT o mga piki mga BOD may patong BOD sa una kay budbud ka ng mga BOT karon bot-bot lisod kayo ng kalibutan na muna nga ako nakataas nakalami kini akong video karon sa Facebook sa YouTube asa man kini maabot. Gisamantaran ako, mintras na apa sa tilayt, wala pa tuluyang nawasak. Muna kamo, balikon ko, ayaw kamo pagsalig, nga nakaangkon kamo sa pamilyang Ikleo. Kaya nga naman, balikon ko, ang sulti ni Divine Master Robin Idris Sr. Ayaw kamo pagsalig, nga kamo, Ikleo, kang kamo ani, isadigas sa Espiritu sa Diyos. Kaya adun, ako nagpakatao, nagginusara lang ako nining kalibutan na wala ako wala ako anak ug wala ako ginikanan. Kanan ingon usab nga dili Dios si Divine Master Robin Idris dako kanang sayo. Kaya nga naman kaniadto sa gamay pa kong bata. Isa ako sa gipasulod ng lakang, gipatutoy ako siyang tudlo ug kumagko. Karon nahibalo jud ko og kinsa sila ug unsa sila. Niadtong 2006 gipakita ako nila. Ningit-ngit tibo kalibutan. Totally ngit-ngit jud nga just bakas just tibo kalibutan nato. Anay pakita ang tulo ka Robin Ikleo nga si Divine Master Robin Idris, si Master King of all Kings Master Robin Bure kunyo Divine Grand Master Mas Madoni the First. Ani hatag og kahayag sa tibo kalibutan. Andan nag-usilaw nagikan sa ilang dughan nga mo kanang nidanag sa tibo kalibutan. O gipakita sa bakol sa Singsing sa Robinian International. Nga kini siya nga Singsing sa Robinian International, kini siya mo kini iwag udan-ag sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Kay kung tao ka ni Hesus, tagon ka Christian. Kung tao ka ni Rizal, tagon ka Rizalian. Kung tao ka ni Mungkado, tagon ka Robinian. Karon tao kita ni Robin. Pagkatagon yung kita Robinian International. Ako nali mo palakpak sa akong kaugalingon. Napasid garbuhon ako ni barog sa tibuok kalibutan. Wala na lain pa nga Diyos ng kalibutan na. Ang Ginoong Diyos, Divine Master Robin Idris, si Master King of all Kings, Master Bimbure, Divine Grand Master, Mas Madoni the First. Dili ka na sila hingwarta. Manay ka na ito, sulti sa kumami ganin, Mami Glinda Olivers Bure. Ang atong membro sa itong kapunong sa PMA, kanara mga adunan mga dato. Kahit labi ang kwarta.
Matusig so ni divine dili. Akong tinuray nga akong mga katawan, makabos ka na, mga pobre. Mao kada tinuray na akong mga katawan. Maabot ang panahon, mutaon ka mong inihap sa inyong mga kwarta, apan unsaon inyong kwarta kung wala ka mo yung mapalit. Mubalik kita, matugi ko ni divine kanya dito. Maabot ang panahon manunga akong mga kaubanan, mga dato ka na silang madunahan. Tagaan ka mo kwarta, bahandi, mabulawan unsa man. Ako ni ng panahon na mo padaplin na kay wala ako'y bandi o gahom o kanang kan ba properties nga akong ikahatag nga na kaniya apan na isa lang ipasalig nga na kaniya kung kamo nagsunod nag-studio nag-research ang ikahatag kaniya ang kinabuhing dayon walay katapusan tulo ka matang inyong piliyon na gahom bandi o kinabuhing dayon isa lang ang inyong piliyon. So gandang umaga, gandang buhay sa bawat isa sa atin. Thank you po na marami. Giklaro lang ako nga kung Ginoong Diyos wala ka na ng warta. Ang nagdumala lang sa kapunong sa PBMI Grubinyan may nang warta. Palakpak sa akong kagalingon. Dagang salamat o may buntag ka na tong tanan nga ako ni Barog sa tibo kalibutan nagsangyaw kanin sa unod bunga didugdangan kinsa ugon sa akong Ginoong Diyos Divine Master Rabin Indirect Senior Master King of all Kings Master Bimboray Junior Divine Grand Master Master Maduniki ug akong binidyagan karon diri ako na tao jud mismo sa Porkdos Barangay Maya San Jose Dinaga Island Philippines so paano basta once again balikon ko ang Ginoong Diyos Divine Master Bin Idris Master King of all Kings Master Bimboray Junior Divine Grand Master Mas Maduniki wala kana sila nang sa ilang mga katawan hinon sila may nitabang sa tanan nila mga katawan dagang salamat may buntag karot na God bless ko sa matumis thank you po na maraming paalam po.